ato siya hatag ang atong moderator para sa kining rules to be obeyed and subjected. Salamat kay Brad Sok ug sa tanan mati kabisayag Mindanao. O kining adlaw dunay debate mahitabo kontra negative o affirmative. Affirmative Brad Sok Fernandez sa ilang tema nga si Pedro nakadawat og Yahweh o gitugyan nga mahimong pangulo sa simbahan. Nya ang negative side na nga modinay mao si propeta Isaias. Oh, kilong-kilong. Kilong sa 70 Adventist. Yes. Okay, o niya ang rules nini kung sa debate dili ka pwedeng muuyon sa kontra kay debate man mo. Kaduha way personal attack, focus sa tema, bisan sa rebuttal o sa pamatuod o pagdinay, sa gihapon mo focus sa tema aron way mahitabong lalis. Kung ang moderator mo paggang, mo respeto siya. Kung ang kung ang affirmative, kung dunay reklamo i-address lang sa moderator, ang moderator mo paggang sa iyang kabildo. Kanya atong tagaan og 8 minutos si Brad Sok sa pagpabarog nga si San Pedro gitaga Yahweh sa Ginoo unya gihimong pangulo sa iglesia. 8 minutos alang sa affirmative. Brad Sok, go ahead. City rating ni. 8 kita oras. Oh. Salamat kayo dong Dan Kugtas maghalos o makigbisog apan dili makugtas, dili maugtas. Mga iso nagtima akong papurbahan karon. Pamatudan ako sa Biblia o kining Biblia referensya masani. Biblia og referensya nga si San Pedro gihatagag Yahweh ni Kristo nga nagkahulugan ang maong Yahweh sa katungdanan niya sa pagkapangulo sa iglesia o usap siya tawgon og amahan. Asa man ni mabasa sa Biblia basig tinumutumo ra ni sa mga Katoliko. Ang una natong approach mao ang pagtawag ni Kristo kang Pedro. Simon ang imungan paling-paling nganlan ko ikaw kipas pag-uni mungan nga nagkahulugan og dakong bato, rock, immovable rock. Onya mingon din si Jesus sa hadol lang iyang pagsaka sa langit gitawag niya si Pedro. Pedro, dool na ko. Unsa man magtutudlo? Pasipsiba nga akong karnero. Pakana nga akong nating karnero. Pasipsiba nga akong karnero, pakana nga akong karnero. Katuo niya balik-balik ka. Muna si San Pedro murag nahibos, Ginoo nahibaw ka nga ako nahigugma kanimo. Usa ay nalang nagbalik-balik ka. Anong ibalik-balik siya doon tungod kay si Pedro kadto sa panahon ngay itugya na siya ngadto sa mga kamot sa mga kaaway sa atong Ginoo. Katuo man mulimod. Katuo man mulimod si Pedro munang gipasiunan si Ginoo. Na asa man na ito mabasa? Na San Juan 21, 15 ngadto sa 17. Painom-numan ni Jesus Pedro, pasipsiba ang akong karnero. Pakana ang akong karnero. Unsa man ang karnero ang isgutan? Na sa Ezekiel 34:31. Ang karnero ang gipasabot dili mga hayop, kundi mga tao. Katauhan nga miduol og nagpaluyo ni Kristo ug ang mangulo mo si Pedro. Unya unsa mo day mahitabo kung siya mahimong magbalante sa karnero. Na sa Jeremias 25 versikulo 34. Kamong magbalantay sa karnero, mahimo mong pangulo. So pangulo ni Pedro kay nagbantay mas karnero. Pero unya ra mangulo si Pedro kay diha pa mas Kristo, mao may labang pangulo, ikayab niya siya na mupuli. Dili kay magdungan sila kay meduhan ay pangulo. Mura nagtao nga usay lawas doyo. Unya mingon din si Jesus. Sa pa siya mo kayab sa langit. Ihatag ko kanimo Pedro ang mga Yahweh sa langit. Nga bisag unsa imong aplihan sa gingharian sa Dios way makasira. O kung makasira ka way makaabli. Unsa may kahulugan niya na nga hatagan og Yahweh sa Isaias Kapitulo 22, versikulo 21-22. Si Eliakim, gihatagan sa Yahweh. Kay si Eliakim nagbantay sa usa ka katawhan, usa ka pamilya dako, Sibna. Og siya usa ka embahador, usa ka spokesman sa mga dagkong lali sa gubat siya ipada
aron nga di mahinayon ang gubat. Mao na si Eliakim giyatagan og Yahweh. Kinsay magbuot sa paghatag og Yahweh? Roma, Isaias, unahan na to Isaias 14:24. Mingon ang Ginoo, ako'y magbuot. Ang akong gisulti tinuod, nga akong gitinguha matuman. Unya matud pa nga ang hatagan og Yahweh matud pa sa Isaias, mahimong amahan. Unsa man ang amahan sa English? Father. Unsa man ang amahan sa Italiano? Papa. So nahimo siyang pangulo, nahimo siyang papa. Unya mahimo siyang pangulo sa balay sa Dios sa Galilea. Hay man ang mahimutang ang Jerusalem. Din dito niya tukura ni Jesus ang iyang iglesia na sa Galilea. O ang pangulo sa iglesia nga na sa Judea, nga mao ng Jerusalem, nga diha tukura ni Kristo ang iglesia, ang mangulo mo San Pedro. O sa nganong gikinahanglan ang pangulo kay gubot. Mao gani nga ang unang kung ino na to convention, ang unang council year 55 dito sa Jerusalem. Nag-council, konsiho ang mga apostolis, perting lantugi. Pero pagbarog ni Pedro, hilom sila tanan. Paday mo may bao, huwag ka muna ibaw ang uban. Ngagikan sa kong ngabil, sa kong tingog, ang mga hintil, maminaw ka na ko. Musa, makita na to ang pagkapangulo ni Pedro, o giyatagag Yahweh, nga kaulugan, sa manang Yahweh, Yahweh sa kaibalo. Nasa 11:22. Ang Yahweh sa kaibalo. O si Pedro ba doon ay kaibalo? Doon na. Nasa Roma, buhat 11. Nga doon ay pundok sa mga tao nangita, hay mani, ang nagdala sa pulong sa kinabuhi. Mga anghel may nisugat nila. Abi nung sige himo sa anghel, ipakuha lang nganlan og Kipas. Pedro, ipakuha lang na siya ay naghupot sa pulong sa kinabuhi. Musa katong katawan na, may kuha ni Pedro o nadungog nila ang pulong sa kinabuhi nga makaluwas. Kay naa kaniya ang pulong o Yahweh sa kahibalo. Kay siya gipili sa atong Ginoo. Ang mga apostoles, mga pulong, mga pangulo sa silang pundok-pundok. Pero si Pedro niyangkon nga siya pangulo nila. Asa mabasa? Nasa Diglot Bible 1 Pedro 5:1. Ningos Pedro, kamong mga pangulo sa inyong tagsa-tagsa ka mga katawhan nga gipiyal sa Dios kaninyo, amumaha sila. Ingon nga ako pangulo ninyo, nagaagda ako niini. Alimahay sila. Ingon nga ako pangulo, nagaagda kaninyo. So, nagi mabasa. So kini nga akong pagpaparog, dili ako. Nasa Biblia, nasa Isaiah 55:8, mingon ang Ginoong Dios, lahi ang paagi sa tao o ang paagi sa Dios. Lahi ang una-una sa Dios kaysa una-una sa tao. Bosa nakapantay mo nga sa akong pakigpulong nga giladlad karong gabiuna, wa ko mogamit sa akong kaalam. Wa ko mogamit sa akong kahibalo sa katarungan nga kitang tao sumala sa Roma 3:4, ang tao sa makadaghan masayop, ang tao sa makadaghan mamakak. Mao nang aron lili ta kaduha-duhaan nga nag-imbento, nagmaumao, ako kanunay gikutlo ang balaang kasulatan. Ako kanunay gikutlo ang San Mateo 16:19, kanimo Pedro ihatag ko ang mga Yahweh sa kingharian sa langit. Kung unsay imong ablihan, way makasira. Unsay imong masira, way makaabli. Sa tupa, dako kini kay Yahweh man sa kingharian sa langit. Mao nang anong gikinahanglan tag pangulo? Kay naa sa Hebrehanon 3:17, kinahanglan tag pangulo. Kay ang pangulo mo ay mo dumala kanato. Ang pangulo mo ay mo hatag kanatog giya. Ang pangulo mo ay mo padlong kanatog masayop ta. Og ang pangulo kinahanglan tahuron kay sila nagtukaw sa inyong kalag. Og sila mo ay mo hatag husay sa Dios sa inyong kinabuhi. Kay ang pangulo gipilan si Ginoo. Busa tahuron nato ang pangulo. Munya 1 minute. Balikon ako mga hinigugma kong mga igso nga sa Juan 1:42, paling-paling imong Andro,
Simon maka karon nganlan ko kag kipas. Kung doon na gani-usbon nga pangan, sumala sa Genesis 5, si Abram yangan, ingon na Ginoo, Abraham, akong ilis anak, kay mahimo kang pangulo sa mga amahan sa kalibutan. Mga nasod, ikay mangulo. Unya, sa Genesis 32:28, si Jacob, nakikdumog sa anghel. Di tagabuhian, dili ka muhatag panalangin kanako. O kihatakan niya panalangin. Nangimungan, mao si Jacob, ganlan kag Israel. Nana si Genesis 32:28, sa ito pa usbon ganingan, doon ay tuyo ang Ginoo. Usbon ganingan ni Simon, ngadto sa pagka-Pedro, isipon nga Pangulo gamahan, namatud-an na nato. Daghang salamat, mayong gabi. Salamat kayo sa affirmative, Brad Soc Fernandez, sa iyang pagpahayag nga si San Pedro, kitagag Yahweh, samtang i-deny ka ni sa negative side, atong tagag 5 minutos ang negative side, pag cross-examine sa affirmative. Brad Isaias, 5 minutos sa cross-examine ngadto sa affirmative. Go ahead. Okay, aron na masuta na to, tinuod ba ang ipabarog sa affirmative? Go ahead. Okay. Mayang gabi sa tanang mga kaigsunan nga naminaw sa atong stasyonan sa atong radyo. Unang pangutana, Brad Soc, imo mang gigamit ang Isaiah 55:8. Ang imong pagi dili mo'y akong pagi. Ang pangutana, unsa may paagi nimo, Brother Soc, nga gibuyag man ka sa Dios? Ang imong pagi matud pa sa Dios, dili mo'y akong pagi. Unsa may pagi nimo nga gibuyag man ka sa Dios? Okay, Brad Soc. Salamat kayo. Undong Isaias, kilong-kilong, masipaagin ako. Naa sa San Juan 3:34. San Juan 3:34 mo ning paagi sa gusto mo alagad kaniya. Gusto nga pialan sa Dios. Na sa pong Ginoo, ang akong pinialan magatudlo sa pulong sa Dios. Muna akong ipahibaw nga wa ko maghimo o mag-ugmad og akong kugalingon nga mga pulong kundi gibasin ako sa Biblia. Asa mabasa nga si San Pedro gika sa pagka Simon Kipas, Juan 1:42. Asa mabasa nga si Pedro gitagag Yahweh sa gingarian sa langit, Mateo 16:19. Asa mabasa nga mahimo siyang pangulo, ako sang gibasa San Juan 21:17-18, ang magpasipsip sa akong mga karnero nga mong katawhan, pangulo siya. Ato na mabasa sa Biblia nasa Jeremias 25:34. So mauna ang akong style igsoong kilong-kilong. Brother Negative, ato lang i-focus ang pangutana sa topic ninyo, Yahweh o kuan. Bro, ako lang ipaibaw nga mo focus ng tatos tema aron makuha. Okay, go ahead. Topic ko. Di ko mubiya sa tema. Iya manggod gigamit ang Isaiah 55:8. Unang nangutana ko niya, ang imong pagi, Brother Soc, lahi ang pagi sa Dios. So nangutana ko niya, kung sa may pagi nimo nga gibuyag man ka sa Dios, nga ang imong pagi dili mo na akong pagi. Karon niya nako. Imong gigamit ang Mateo 16:18-19. Nga ikaw, Pedro, hatagan ko Yahweh. Ang pangutana, gingo man ako kang igahatagan ti kag Yahweh. Ang pangutana, nadawat ba ni Pedro ang Yahweh? Una to gamay Brad Soc kay wa ta mag-istudyo categorical question gani, yes or no, Yes. tubago nag yes or no. Go ahead, Brad Soc. Ang pulong sa Dios na sa Deuteronomio 32:34, ang Dios dili makasala. Ang Dios dili bakakon. So ningon si Jesus kang Pedro, ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa langit. Ang imong gapuson o imong sirhan sa yuta dili kabli, ang imong oblihan dili makasira. Pero gihatagag kahulugan sa Ginoo ang Yahweh na sa Lucas 11:22. Ang Yahweh di ay Yahweh sa kahibalo, Yahweh sa kaalam,
Yahweh sa pagtudlo sa kamatuoran. Busa dunay mga tao nangita, asa na mo makita ang usa ka tawo magtudlo ka na mo sa kamatuoran. Mga anghel ang nitubag naa sa hupa di pakuha si Pedro. Og si Pedro mo'y militok sa mga pulong sa Dios sa kamatuoran, nalipay kadtong mga tao. Okay, ang pangutana ni Brasok, gidawat ba San Pedro ang Yahweh? Yes or no? Explain. Yes. Pero unsa nang matanga si Yahweh, i-explain po nako nga Yahweh na sa kaalam. Na sa 11:22 sa San Lucas. Yahweh sa kahibalo. So dili na kanang ingnon nato kanang Yahweh sa kandado. Dunay kahulugan ng gisulti sa Biblia. Yahweh sa kaalam, Yahweh sa kahibalo. Na sa Lucas 11 versikulo 22. Katulong pangutana. Ikatulong pangutana, gigamit nimo ang Lucas 11:22. Gi-address ba na ngadto kang Pedro? Kasi Pedro may gingon hatagan kay kag Yahweh, karon gigamit man nimo ang Lucas 11:22. Intended ba na para kang Pedro? Okay, Brasok. Kategorikal, yes or no? Natural. Intintin na si Pedro kay pag sino yata ko kanimong Yahweh, wa may nakumkum ni Jesus nga Yahweh. Kay kahulugan niya na mao ang Yahweh sa kahibalo, Yahweh sa kaalam. Kinsay naghupot yara? Nangutana mga tao, asa na mo makita kining pagtulunan? Unsay pong natubag na nako. Na gidawat ang Yahweh pero dili na Yahweh nga kanang Yahweh sa kanado. Ang kaalam o kahibalo gihatag sa Ginoo ni Pedro. Lahi pangutana. Ay. Sunod nga pangutana. Matod ba nimo nga si Kristo ang ngalang Simon gilisan niya og Pedro? Mubasa ko diha sa padayon ko sa Mateo 16:23. Oyon sad ka nga si Pedro gingalag Satanas. Kategoral, yes or no? Uyon ko nga si Kristo nagisigot og Satanas, pero dili na referido ni Pedro. Ato nang mabasa na sa palang kasulatan. 22:21 subo sa 22:21 sa Lucas. Nagingon ipaibaw diha nga ang maong Yahweh, ang maong pagpaibaw nga Satanas, unsay pong nakita ko gyud si Satanas matud pa ni Jesus, og si Satanas nidimanda kanako nga kamo Pedro mga apostoles ulipuno niya. No, yung Ginoo dili mahimo, way makailog niyo sa akong kamot o kamo hinuon unsa man ligunon ako. O ikaw man Pedro nga akong gigasulti pangligunan ng imo igsuon human ikaw maligon. Akong nakita si Satanas. O kanang ingon ni si Satanas dili na si Pedro ang nakita sa Ginoo nga gustong muilog sa mga apostoles. Laing pangutana. 1 minute. Last question. Ang akong pangutana ba, Brother Sok Fernandez, Mateo 16:23. Sa 19 ginganlan si Simong Pedro og Cepas. Matod pa nimo ang Ginoo ginagnan. Karon kay ginganlan man sad siya. Tinuod ba nga ginganlan sad siya og Satanas ni Kristo? Tinuod ba? Yes or no? Brasok. Ang buong Satanas dunay duha ka kahulugan. Ang Yawa, busa ang iyon ng gisulti ni Kristo, nakita ko ang Yawa, Satanas, nga gustong muilog kaninyo, pero dili mahimo. Ang ligono ta kamo, maligo na nimo Pedro, ligo na sa mga igsoon. So, usana ka kahulugan ang Yawa ay nakita. Pero kanang magbabagbabag ang tao sa tuyo sa Ginoo, nganlan na siya sa Hebreano og Satana. Sa to paali babag kay ningon man Gus Pedro, dili na mahimo Ginoo nga silutan ka, ha? Over my dead body, dili mahimo. Gusto ningon si Jesus, babag ka Pedro, muna Satana. Ang kahulugan ng Satana, nibabag si Pedro, babag, pero ang gisulti ni Kristo, Yawa gyud, nakita kong Yawa. Yeah, siya gustong muilog ninyo, pero no. Ligunon ta mo. Ikaw Pedro ligo na kay ka. Allah, pangligo na ang imong mga igsoon.
Okay, time na sa 5 minutos sa pag-exam sa negative. Ang negative side mo sa mo deny sa 8 minutos pagbayad sa affirmative. Taga natug 8 minutos si Isaias Kilom-Kilom sa iyang 8 minutos isip negative side. Go ahead. Okay. Tuguti sa akong mangayo ko clearance sa Ginoo ha. Magampo sa ako. Ginoong Dios nga naka sa mga langit tagay ko kalam. Nga gikan kanimo aron ko makapamatuod nini amo karong hisgutan ni Brother Sok Fernandez. Ang tanan naman pasaylo kami. Amo kini gipangayo pinagisingalan ni Jesus. Amen. Si Brother Sok Fernandez mga kaigsunan ko nigamit sa Mateo 16:19 nga si Simon ginganlan og sipas nga bato pa ka ng sipas bato gikan gina sa baba ni Ginoong Kristo. Pero padayono na to ang istorya mga kaigsunan ko diya sa Mateo 16:23 apan siya milingi og mingon kang Pedro pahawa ka sa akong atubangan Satanas. Nga sato pa si San Pedro duha ang gingan ni Kristo niya ng bersikulo 16:19 nga nagsipas. Pag-abot sa 16:23 gingadlaw og Satanas. Ngano miingon ko nga wa madawat ni Pedro ang Yahweh. Tungod kay ginganlan ni Ginoong Kristo si Pedro nga Satanas. Musugot mo ang Yahweh ito ang magkupot si Satanas. Di mo musugot mga kaigsunan ko nga naminaw sa radyo. Sa inong gana, ang Yahweh ito ang Satanas. Kung si Satanas ginganlan ni Kristo si Pedro, busa, supak yung ko mga kaigsunan ko. Karon, matod pa nimo nga nadawat ni Pedro ang Yahweh. Nangutang ako ni Brother Sok, unsang tekstuha nga nadawat ni Pedro ang Yahweh. Nganong nangutana ako na mga kaigsunan ko sa radyo nga naminaw karon? Tungod sa pinadayag 1:18 nga nagingon si Kristo ako namatay og nabuhi aniya kanako ang mga Yahweh. Usa nga nisupak ko Brother Sok nga tuwa kang Pedro. Unya imong gigamit ang Isaias 22:22 nga katudili matop pahinungod kang Pedro. Ang Yahweh na kang Kristo wa kang Pedro. Unya mingon ka nga si Pedro gihimong papa. Gihimong amahan. Unya si Pedro rin gihimong amahan, si Pablo gihimong masang amahan. Doon na sa tupapa, yan ang higayon na. Mo sa Brother Sok, ang imong pagpamatuod nga ang si Pedro nadawat ang Yahweh dili na tinuod. Padayon ako ang istorya. Uyon ka ba nga si Pedro makasala? Nagingon si Pedro, suma sa Lucas 5:8. Apan sa pagkakita ni Simon Pedro nini, miyaba siya ni Jesus. Ug mingon, palayo kanako kay ako usa ka taong makasasala. Kung naa pa ni Pedro ang Yahweh nga mao pagtangtang sa sala kay mato pa unsay imong bukuson dinhi sa yuta bukuson sa langit, unsay gapuson nimo sa langit yuta gapuson sa langit. Ang pangutana nganong wa makatangtang si Pedro siyang sa nga siya may nagunit si Yahweh. Nining teksto ang mga kaigsunan ko nagpasabot nga si San Pedro wa niya maong Yahweh. Usa ang paghatag ni Kristo nga iya manghingin apawa ka nako Ginoo kay usa ko ka makasasala. Usa ang paghatag muduol si Kristo, yung hawak ka na ko Ginoo. Ngay kaduha pa, kung naa ba niyang Yahweh, nga nung mo pronounce man siya nga, usa ako ka makasasala. Kung gihatag na kang Kristo, ni Kristo ang Yahweh, gato nga Pedro. Wa madawat ni Pedro ang Yahweh, mga kaigsunan ko. Padayon ko. Yan, magkinalang patag mediatrix og mga santos. Nagpasabot ka na, wa madawat ni San Pedro ang Yahweh. Kaya kung nadawat pa ni San Pedro ko daw, dili na ka magkinala kung mediatrix pa o mga santos. Mo na saktong tubag. Padayon ko. Kung si Ginoong Kristo, si Pedro pa ang nagda si Yahweh. Nganong gibuyag man siya ni San Pablo.
Ikasaban sa ni Pablo nga ikaw, Pedro, badlunganon ka. Wa ka magsubay sa mayong balita. Nay nagda siya, badlungon lang, ordinaryong tao. Kung ikaw na kay authority, nagda ka siya, anong gibuyag ka ni San Pablo? Usa ka taong badlunganon, wa magsubay sa mayong balita. So ang conclusion, wa madawat ni San Pedro ang maong yawi. Time? Okay. Salamat kayo, no? Sa negative side, siyang 8 minutos. Ano ang affirmative, tagaan po 5 minutos pag-cross sa Borganan. Sa negative side, ato yata, Bradzok, 5 minutos, pag-cross examine sa negative side. Bradzok, go ahead. Salamat kayo, moderator. Salamat kayo sa atong sakbang sa binayluay. Ningon ninis balang kasulatan sa 1 Pedro 2:23 nga ang Kristo dili bakakon. Ang Kristo walay lingla nga migo siyang baba. Bituo kanini o wa? Yes. Tuo siya nga Kristo nga atong Ginoo dili bakakon. Unya mingon man si Jesus kang Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa langit. Nga bisag unsang imong ablihan sa yuta way makasira. Ug ikaw makasira wa say makaabli. Kanang gisulti ni Kristo ngadto ni Pedro humaniya ingna nga dawata ang yawi sa langit. Nagsulti sinuod si Kristo o namaka? Nagsulti lagi sa Tinuod, pero dili tanang panahon matugot. Yes! Dili tanan matugot. Sample. Dili tanan sample. Si Judas, mikaon sa lawas o minom sa dugo ni Kristo. Unya si Kristo nagingon, kinsa katong mukaon sa akong unod og dugo, minom sa akong dugo, maluwas og may kinawin dayon. Ang pangutana, maluwas Judas? Alaot ka nga tao, may pangwa ka mataw pato pa ni Kristo. Dili na out of topic, ako lang nga dunay panahon nga bisag gisulti na ni Ginoo si Kristo, pero dili sa tanang higayon matuman. Ikaduha, wa pa time. Time pa? O time pa. Higo na. Ningon na maka yes. Nga si Kristo wa mamakak. Paingon niya nga kanimo Pedro, ihatag ko ang mga yawi sa langit. Ang sunod akong pangutana, unsa mang matanga sa yawi nga ang gihatag ni Kristo nga wa may nakita nga yawi skandado. Unsa mang matanga sa yawi ang gihatag ni Kristo ngadto ni Pedro. Mao bitaw nga gisupag ti ka kay way mabasa nga nadawat ni Pedro ang Yahweh. Kay kung naapay nadawat ni Pedro, moingon thank you Lord, gitugang ko nimo Yahweh. Wa man. Excuse me. Oh. Ang patungatan na sa affirmative, unsang klasya sa Yahweh. Nga gihatag sa Ginoo ngadto Pedro nga dili man literal nga Yahweh kay umay nakita. Para nimo unsang klasya sa Yahweh nga gihatag ni Kristo ngadto ni Pedro. Kanang giisip lagi nga way makasira gawas siyara. Way makabli gawas nga siyara. Pero wa na madawat ni Pedro. Kay kung nadawat man ni Pedro, dili na mo makinahanglan pag mediatrix o mga santos. Lain po na bro. Wa ka motubag sa kong pangutana. Ang akong pangutana sunod. Nga niya may mabasa nato sa Biblia nga yawi sa kahibalo. Ang gihatag na ni Kristo dili literal nga yawi, kundi yawi sa kahibalo. O gipruiba kay dihay pundok sa mga tao nga nangita og pulong sa kaluwasan. Niyon ang mga anghel-anghel ginitubag na dapit nga hupa, ipakuha ka ng dawan na si Pedro. O pag-abot ni Pedro, misay siya sa pulong kinabuhi. Ang mayong balayta sa kaluwasan. O diha-diha, ang pulong sa kahibalo. Yahweh gihatag sa Ginoo. Mutuo ka niining gihimo sa Ginoo, nga ngiya na gihatag dili Yahweh literal, matod pa sa Lucas 11:22, Yahweh sa kahibalo, o ang anghel nagpahibaw, kuha si Pedro, kay mo'y nagkupot sa mga pulong sa kahibalo sa kaluwasan. So, to ka na wa? Yes or no? Yes! Tubag! De Concilio. Si Pedro na deliver.
Pag-deliver niya, wa sa tuho kundi ang gituhuan si Santiago. Nagingon Bosa buhat 15-19. Bosa ang akong hukom mao kini. Si Santiago nagingon. Kung si Pedro doon na pa'y authority, nganong ang decision si Santiago. Ego nag-deliver sa San Pedro, ni-presenta siya. Pero gisupak mangyayang presentation, ni decision si Santiago. Ang akong hukom mao kini. Niyay hukom. Wa ihatag kang Pedro ang katungod. Kaya ang hatagan o katungod, paghukom nini si Santiago. Buhat 15-19. Okay. Ningon ka nga ang gihimo ni Santiago mo ang pagsupak ni Pedro. Hukom. Karon nakahukom na mas Pedro nga pinagi kanako ang mga hintil mamati kanako. Ug kadtusan nga mga tao na nagsunod sa mga apostoles mamati sa ni Pedro sumala sa ato nagibasa. Karon kay ningon man ka nga si Santiago umihimog hukom nga pagsupak. Doon na ba tayo mabasa anang panahon na nga nisingos si Santiago, ako nagsupakon kay sayop ka Pedro. Basahin ko nako. Okay, naa kay mabasa nga hukom nga gisupak ni Santiago. Ang desisyon, kung ni desisyon manggaling si Pedro, wa oyoni ni Santiago. Nga nung ninguma si Santiago, 19, ato basaw. 15-19. Oh, niya ha? Flashlight na to. Flashlight TV, hindi ko kaklaro kayo. 19. Oh, niya. Oh. Bosa, mao ding akong hukom. Mao kini. Nga dili nato sila pagsamukon. Gikan sa ilang pagkadili. Pagkabig ngadto sa Dios. Nga sato pa, ang desisyon ni San Pablo o ni San Pedro, wa i-honor. Ang desisyon ni Santiago, may i-honor. Salamat kayo sa 5 minutos pag-cross-examine sa affirmative ngadto sa negative side. Unya continue sa affirmative ang 7 minutos lang. 7 minutos sa iya kining pagpabarog may tungod sa ilang tema. Brother Jock, go ahead. Bago pa lang, wapag yun mauga ang laway sa akong pinanggang igsuon, nga ningon nga si Santiago, nisupak. Wa matay mabasa nga nisupak. Kundi, he seconded the motion. Sa ito pa the decision of St. Peter, sa parliamentary rules, nga kung doon na kayo mapahayag statement to be accepted, aron mapalido na, doon ay musikan di motion. Ingo ramon itong musikan di motion, Santiago, nga sa ingoriana, dili na to pantuson pa mga nangakabig sa mga tulumanon nga ito ipahimo. Mao mo ito ituyo, mao mo ito ipahayag San Pedro. Nga nini sa kung mabati sa mga Hudiyo o mga Hintil, ilan ang dawaton. Nga doon na ingan na ito, orderly of the law, the order of the law. Nga mga pagkaon nga hugaw limpyo na. Ang mga kining buluhaton sa balaod ni Moises, dili na magaluwas. Mote punto ni San Pedro. Pero pagtindog ni Santiago, wa siya masupak. He seconded the motion. Kaya hindi parliamentary rule, kung doon ay motion o statement o pamahayag, dili na madiscuss sa labi na kang San Pedro kasi yung Pangulo. Wala na discussion, pero it needs the one who seconded. Kung siya man si Brad Kilong-Kilong, naibawan din siya nga, ang usa ka motion to be moved or to be decided, so therefore there must be one member who second the motion na aprobahan. Wa itong supak ko second the motion. Maya, padayon ta sa atong pagtuki sa mga pamahayag sa atong pinangga nga igsuon nga mao lagi yang ibalik pagingon ni San Pedro, dili na mahitabo magtutudlo nga silutan ka sa kamatayon sa tupad ngandak si Pedro kasi pong ni Jesus pahawa Satanas duhaman ka hulagway ang gisulti ni Kristo
Ang Satanas niya nakita, nag-ingon. 22:31 San Lucas. Buot si Satanas nga ilugon kamo gikan kanako. Buot si Satanas nga siya nay modominar kaninyo. Sibong ni Kristo, di na mahimo. Manang ligonon ta mo. Ug ikaw Pedro maligon ka na. Ligon na ang imong mga igsoon. So nakita ni Jesus ang yawa. Tinuod gyud nakita niya. Ya ikaduha nga kahulugan sa pong Satanas sa Hebreo kanang babag ali. Palita magdagan kanya dunay giali diyang kawayan. Wa ka kakita naumod ka nganlan tog Satanas. Kay si San Pedro murag ni akto sa pagsupak nga si Kristo muadto gyud sa Hitchimani aron magpadakop. Di na may tabo Ginoo. So ginganlan po niya si Pedro og Satanas, dili yawa, dili siya nagsupak, nag-ali sa iyang planos pagtubos kanato, pinagi siyang kamatayon. Unya si Pedro nahimong amahan tungod sa pulong sa Isaiah 22 bersikulo 21-22 nga tagag Yahweh mahimong amahan o mahimong pangulo sa iglesia sa Judea. Ang Jerusalem sakop sa Judea ug diya man tukuran ni Kristo sa Jerusalem ang iyang iglesia ug si Pedro mo'y mangulo matud pa ni Kristo. So klaro nga ang atong igsuon pinangga wa gyud maka laksi nining gipahayag isbalang kasulatan. Iya nanging nas Pedro tinuod man nga ni hapa si Pedro kay siya makasasala. Tinuod man. Pero si Pedro nagpakita ko sa kamatinuoron nga pagbago siyang kinabuhi. Siya muadto sa nang dapit aron pagsangyaw sa may balita. Bisan pa nga dito na sa Roma to ay pagpamatay niadto si Pedro kay ubos sa sugo ni Kristo. Sama si Pablo isugo sa ni Kristo, silang duha gipatay sa mga sundao ni Herodes. Sa emperador nitong panahon na. So mga hinigugma kong igsoon, wa gay basyang gamay na lang anino nga nakakawit ang atong igsuon nga sayo pa kung gibalita o gipambit ninyo kay ang Lucas 11:52 ang Yahweh nga gipasabot Yahweh sa kaybalo. Sa buhat 11:12-13-14 si Pedro mo'y gipakuha dito sa hupa og ang kahibalo nga Diyos nun ang wali nga balita sa kaluwasan mo'y iyang gipaybaw kay mao man na ang Yahweh dayang gipasabot Yahweh sa kaybalo. Lucas 11:52 wa gyapon makatandog nga atong pinagngaging igsoon. Mao na ang tinuod ug nga kamatuoran imo nang ipabarog ya gipabarog na sa patos kamatuoran bisan unsaon paghapak sa hangin bisan pagdakong urakan nga hangin dili makaunsa ni ana. Mao na nga sa akong pag-aninaw sa mga teksto nga akong gipaybaw gibasa ang atong pinanggang higala si Brad Isaiah kilong-kilo wa gyud bisag gamay na tipik nga nakatarog sa akong gibasa. Wa siya makaingon nga bakak na. Pulos sa pangutana nako, yes. O namakak ba si Kristo? Kini iyang gisulti gipahayag. Gipahayag siya nga gihatagan niya Yahweh pulong pa ni Kristo. Tinuod ni? Yes, yes man siya kanunay. Wa Ginoo. Muna nga wa gyud ni makatandog bisag gamay na lang. Nga diha sa balang kasulatan ang nga ni Simon paling-paling gihimo niya kipas. Niya gihimo niya pangulo. Ang magpasipsip sa kong karnero, katauhan mahimong pangulo. Asa mabasa? Na sa Jeremias 35:14. Busa mga higugma kung may iso na pribahan na to. Gikas bala ang kasulatan. Busa wa ko mogamit sa kung kaalam o kaybaw, kundili ako lang gisunod ang Juan 3:34. Nga kadtong nga pinialan sa Dios magasulti sa pulong sa Dios. Busa kinsa man kuno ang makahimo pagsupak sa pulong sa Dios. Wa mo supak. Si Brad kilong-kilong. Brad Isaiah, yes kanunay. Wa mo supak. Ngano supak siya peligro. San Juan 47:13. San Juan 48:17. Ang iya sa Dios mutuman sa pulong sa Dios. Pero ang dili iya sa Dios, supak na.
Ya, wa magin masupak. Iya ni Diyos. Kay husto man ako isulti, wa lang niya supakan. Manapasalamat ko ni Brad Kilong-kilong, Brad sa iya kaayo kabuutan. Kay yes man ganun ay wa Ginoo. Salamat kay Kaduang Barog sa affirmative. O niya, taga na to 5 minutos. Pag-crook sa amin ang negative side sa affirmative. 5 minutos alang kaniya. Brad Kilom-kilom, go ahead. Si Kristo nagtudlo may tungod sa pag-ampo nga naglingon. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga kami nakapasaylo sa nakasala kanamo. Ang pangutana. Nganong nangayo pa magpasaylo nga to samahan, katuan naman ang Yahweh kang Pedro. Kanang sa ang magapapas na ngatong personal nga pag-inulsol o ang forgiveness pasaylo sa Ginoo. Pero ang atong gisigutan Yahweh. Yahweh ni nga otoridad kagahuman. Nga gingnan ni Jesus nga ihatag ko kanimo mga Yahweh. Pero wa may natunol nga Yahweh sa kandado. Naaman sa Lucas 11:52. Yahweh sa kaibalo. Mo na nindot kayo. Ang pulong sa anghel kuhaan na si Pedro na sa hupa. Kamong nangita sa pulong sa kinabuhi, pulong sa kaibalo sa Dios, kuhaan na. O pagabot ni Pedro, yatagan sila sa pulong sa kaibalo. Mao na ang ipasabot si Yahweh. Dili pa saylo sa sala kay si Pedro naghinulsol na siyang paglimod kang Kristo sa katuo kagayon. Nagpag-o na siya kay naghinulsol natural ang pasaylo madawat sa Ginoo. Way labot yang Yahweh. Kay Yahweh dia alang man sa otoridad sa pagwali, pagtudlo sa gusto nga kamatuoran. Okay, karabutan na. Imo nang gisay-isay ganiha nga unsay kahulugan sa Yahweh, pagbugkos o paghubad. Paghubad o pagbugkos. Karon, ngano man nga naghampo pa man nga amahan mi, anaman namo pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga kami nakapasaylo sa among mga sala. Nagpasabot ba nga dili makatangtang si Pedro? Dili makatangtang? Imo may musulti kaniya pagtangtang, way lain makaabli, way malay makatangtang si Pedro ra. Ako nang isulti nimo igsoong Isaias kay nimo ni watan to mahisgutin ni. Nasa San Juan 20, versikulo 22. Gipatawag ni Jesus ang tanan nga mga apostoles sa 1 Pedro 2:9 ang tanang mga apostoles pare. Unsay pong ni Jesus dawata ang Espiritu Santo. Kamo mga apostoles, mga pare. O bisag kinsang sala nga inyong ipasaylo, napasaylo na. O bisag kinsang sala nga wala ninyo pasaylo, wala sa mapasaylo. Busa mga apostoles. Yatagan sa San Pedro, yatagan sa Ginoo. O gahom pagpasaylo, unsay kondisyon, maghinulsol ang tao. Paghuman mo kumpisal siyang sa, mapasaylo na. Pero ang atong primarya tema, mao man ang Yahweh. Mao ang Yahweh, unsa na Yahweh ha? Yahweh sa kahibalo. Diyon sa pagpaybaw, ang anghel mo nagpaybaw. Kuala na as Pedro. Nana sa hupa. O gisulti ni Pedro ang mga pulong nga matahom kayo. Ang tanan na kasala. Pero ni Jesus pagpangita kanatong makasasala. O ang tanan nga maghinulsol muhunong pagpakasala, mapasaylo siya. O makadawat siya sa saad sa Ginoo sa langit. Lipay sila. Musantong sultiha. Mao ang Yahweh sa kahibalo, ang pulong sa Dios nga naghatag nilang daan unsaon pagkaluwas ang makasasala. Muna ito bags pangutana. Okay, Brad Kilom-kilom. Matod pa nimo, Yahweh kay balo. Diti ka supakon na. Ang akong gisupak ang pagdawat ni Pedro sa Yahweh. Kung naa ba niya? Karon, matod pa nimo na ang Yahweh kay balo ni San Pedro. Karon, suma sa Galatias 2:11. Kategorikal ni. Tinuod ba nga kining nagda sa Yahweh na ang Yahweh kaalam gibadlong ni San Pablo? Yes or no? Yes. Oh, yes. Tubag. Ibadlong bitaw. Kay mahimo man ang usa ka ubos, mubadlong. Atong mabasa sa Mateo 16:22. Nga si Kristo nagplano na gyud pagadto sa dapit nga risgo para niya. Giguyod siya ni San Pedro. O gibadlong. Nibadlong San Pedro ni Jesus. Ginuwayaw. O pero may date pa di. Oh, pero wato man ni Jesus pero nakabadlong si Pedro. Naa na sa Biblia nga makabadlong sad. Yes. Naa sa Proverbio 9:8 nga ang usa ka taong buutan og ligdong kun imo nang badlongon malipay.
Muna si Pedro kay ligdong man to, nalipay siya gibadlong ni Pablo. Pero wa sila mag-away. Muna ito ba? Imong gitagaan o example nga si Kristo gibadlong ni Pablo o ni Pedro. Nagpasabot ba? Diri gibuyag gibadlonganon. Si Kristo badlonganon ba? Yes or no? Na ni badlong, that's reality. Dito po. Ako pangutan na badlonganon ba si Kristo? Alang nato tagsa-tagsa, dili badlonganon. Pero kadtong higayuna si Pedro dili gusto nga mawa sa ilang mga mata nga atong Ginoo. O sa gibadlong siya, ayaw pag atong Ginoo. So badlong siya. Pero wa sa doon tamdan ni Kristo kay gusto man si Kristo nga abi ni Pedro kun kanang imong gisulti mo ito manhon di na ko katubos kalibutan kay hadlok naman kung mamatay preyani mo. Mao na nga natubag na pangutana. Klaro kay na pangutana. Imon lang balik-balikon kay wa na gyud tingali laing madumdum madaw-daw pa. Salamat. Nga wa ka magingon nga si Kristo badlonganon, si Pedro ray badlonganon. Karon lain na sa San Pedro gyapon gibuyag gyapon ni San Pablo. Sa Galatias 2:14 nga ikaw nagpakita nga wala na magsubay sa mayong balita. Kini gitagan og Yahweh. Tinuod ba ang gisulti ni San Pablo nga wala na ka magsubay sa mayong balita? Tinuod? Dili. Daibaw ta kasugad sa kasinugdanan si Pedro paling-paling. Si Pedro magkasasala. Mo bitaw yung basa nimo kanina nga miyapa si Pedro tubangas Ginoo. Ginoo pasaylo ako kay ako makasasala. Mo na gipaabot sa Ginoo. Nga sa diyang mapasaylo na siya sa ipong ni Kristo sumala sa Lucas 22. Sa diha nga ang yawa nagpakita kanako. Gusto ang yawa nga maulipon ka. O ka mga apostoles pero di mahimo. Ligonon ta ka. Og sa diyang maligoon na ka Pedro, ligoon na nga akong mga ang imong mga igsoon. So klaro kayo nga si Pedro ni angkon nga makasasala ug si Kristo nagpasaylo sa niya ug katong ingon nimo nga si gibadlong kay wala siya magsubay sa may balita. Konsepto man sa to ni San Pablo. Kay ila kung ilalisan na dunay mga Hudiyo nga gikan sa Judea ka niadto ya natol nga San Pedro kuyog sa mga hintil kaon na bisag unsa ang mga hintil. Muna ni ingon si Pedro, ayaw siya, piyaan mo. Muna ni laya siya kay madlok siya nga ma-scandalize ang mga Hudiyo nga di makaog bisag unsa. Muna si Pablo nakabantay, kini si Pablo badlunganon gyud. Nganon di man siya mobarok nga mao na gilimpihon na sa Ginoo. Wa na ilabot sa tima. So klaro na nga ang pagbadlong ni San Pablo iya tong conviction nga si Pedro ni atong higayuna na over diplomacy nga dili siya magkapahiubos iyang gibiyaan tong mga hintil nga nikaon bisag unsa. So that is not really moral, that is not really doctrinal issue. O sa katong pagbadlong ni San Pablo wa to magunahuna nga nabungkag na ni Pedro ang doktrina kay padayon man nga siya nagdala sa Yahweh sa kaibalo. Okay. Salamat kay sa nito tubag Bradsok sa negative side sa pangutana unya ang negative side katapusan yang barog sa 7 minutos kumana ni i-cross-examine sa affirmative. Brother Kilom-Kilom, go ahead. 7 minutos. Okay. Iya gyud gipanghimungatan pag-ingon ako nga yes. Kay gipangutan ako niya nga gidawat na dawat ba ni tinuod ba nga si Kristo musulti bag tinuod? Yes, musulti. Pero nianang higayon na wa gyud madawat ni Pedro. Wa gyud madawat ni Pedro ang Yahweh. Hantod na namatay si Pedro. Magisko kag Yahweh sa kahibalo. Yes, atong pamatudan. Kung naa ba ni San Pedro ang Yahweh sa kahibalo? Kung naa ba ni Pedro ang Yahweh sa kahibalo, nganong gibuyag man siya ni San Pablo? Suma diri sa Galacia 2:11. Apan sa paghiadto ni Sipas sa Antioquia, ako gyud siyang ginaong pagbuyag kay siya nagsupak o nahimo siyang badlunganon nain nagdala sa mayong balita kay of knowledge kaalam sa kahibalo unya badlungon lang ka nga way kaalam nga mao man ka ang inyong giisip nga siya gitagaan og kahibalo si San Pedro nga buyagon lang ka ni San Pablo badlunganon nimo oy
Apostolis ka, badlungon kay ka. Sunod, ikaduha. Gibuyag siya ni San Pablo, kay ikaw wa na ka magsubay sa mayong balita. Nagwali ka sa mayong balita, pero ikaw wa na ka magsubay sa mayong balita. Mayo baguna ang nagdas sa Yahweh, nagdas kaalam, nagdas kay balo, badlungon sa way kay balo. Ibutang na to nga way kay balo, kay tora man gihatag ni San Pedro ka ang key of knowledge. Kaalam sa kay balo, ngano gibuyag man siya ni San Pablo. Mga kaigsunan, ang iyang tubag ni Brother Sok, sama kuno nga si Kristo kuno gipadlong ni Pedro. Badlunganon ang akong gipasubot, badlunganon. Si Kristo badlunganon ba? Dili oy. Ang akong tubag dili tanang higayon, madawat ang saad ni Kristo. Ang akong gihatag nga example si Judas. Si Judas Brother Sok Fernandez mikaon sa lawas ni Kristo o minom sa lawas ni Kristo. O si Kristo mingon, kinsa katong mikaon sa akong lawas o minom sa akong dugo, may kinabuhing dayon. Ang pangutana, nakabaton ba og kinabuhing dayon si Judas? Kay gingon man siya ni Kristo, mayo pa nga wa ka mataw. Nagingon pa si Judas nga, mayo pa wa ka mataw. Una nga, dili sa tanang higayon, ihatag. Ano man? Sample. Si Jonas, gisugo sa Dios. Jonas, walihi ang Ninibe. Kay sud sa 40 kadlaw, akong sunugon ang Ninibe. Naibaw si Jonas nga dili ka nabuhaton sa Ginoo, kay maluluyo ng Ginoo. O na misibat si Jonas nga to sa Tarsis. Pero kay plano sa Dios kawalihan ang Ninibe, niwali si Jonas. O gingon sa paginulsol kamo, kay sunugon ang Ninibe. So sa 40 kadlaw. Ang Dios kay nagingon sunugon niya ang Ninibe so sa 40 kadlaw. Ang pangutana, disunog ba sa Dios? Wala. Una ayaw dili sa tanang panahon ang sulti sa Ginoo mahatag. Nay panahon. Kung maghinulsol ka, dili dayon. Mausan na si Pedro. Si Pedro, unsa ang paghatag sa Yahweh? Mutuol si Kristo mingon, pawa ka na ako Ginoo, kay ako usa ka makasasala. Unsa paghatag? Ikaduha pa. Kung na Pedro ang Yahweh, ngano makilalang pamantag mediatrix? Ngano makilalang matag Mama Mary? Mama Mary, kaluyi kami. Pasayloa kami. Ato dito kang Ginoo Kristo nga pasayloa sa imong anak nga kami nakasala. Ngano mo sapit pamatag Mama Mary? Nga naman si Pedro may nagkupot sa Yahweh. Di na parts topic kay ang tema nimo. Si Pedro ba tinuod nga nagdawat sa Yahweh or gitawag siya Papa? Focus lang ta diha kana mga Mary diha, kana mga kuan diha uban nga wa masud topic. Dili ginaangay padayon kay mawa man ta sa atong topic. So kay balik lang ang mga topic. Ang akong buti pasabot, Mr. Moderator, nga wa madawat ni Pedro ang Yahweh tungod kay mogamit pamanta sa ngalang Mama Mary o mga santos. Di ba? Kung naon ang Pedro, ngano mo sampit pamatag Mama Mary? Kung naapa na Pedro ang Yahweh, ngano mo sampit pamatag mga santos? Nagpasabot nga wa dito kang Pedro ang Yahweh. Kaya kung naapa dito kang Pedro ang Yahweh, di na mo gamit kang... Moderator, ngano nga gipaminaw ta dinhi kay doon na tayo roles. Yeah, one of the roles nga dili ta magiskutok lain nga personalidad. Pedro mo ni, Yahweh Pedro. Yahweh apel mahal nga birin because that is really out of the topic. Yan, pirma man tanana. Pirma mago. Nga ang mga lagda nga atong tumanon tungod og alang sa orderliness. Husay. Yan indot paminaw sa gawas. Pero magsigit ang balik-balik sa pag-violate sa law, doon na ba nag-ingon nga when a person is violating out of order means it is no
good exchanger or debater because we go out the role. Na may role, basta ato nang sirespetahan. So, discuss other thing not that. So, di lang tapos counter. Ato lang ay balik ang tema. Kaya kung sige counter Brad, di mo human. Ang tema dire, pamatudan ni Brad nga si Pedro nagdawat og Yahweh, mo ning i-deny nimo. Yes, okay. Ay napagamit og laing mga mere usap na diha sadaan ba San Pedro kay ang tema dire si Pedro nagdawat og Yahweh sa affirmative, matupad sa affirmative o gitawag sa papa sa Iglesia Katolika. Ang imong buhaton mo ang pag-deny sa pamahayag ni Barsok o gaya na paghisgot og lain. Kada i-focus diha nga si Pedro dili tinuod na kadawat og Yahweh, niya dili pud siya papa sa Iglesia Katolika o dili pud siya gitawag papa. Right. Ambot kung giunsan nyo pagunahuna nga kamo may naghatag og decision, meaning mo'y mo bugkos, mo'y mo hubat, mo'y mo tangkang, mo'y mo gapos. Unang naabot ka ng akong pangutana. Ngayon na mong out of topic. Bisang usaw na ko kwinta, wag na out of topic. Pero sige lang. Di man nato mapugos ang tao. Go ahead. Go ahead. O, time na? O, sige. Mahurot ang imong oras, no? Sa debate, kinala mo focus sa tema, no? Palita example si Brazok, niingon nga si Pedro nakadawat og Yahweh. Ikaw may negative, imong pamatudan nga si Pedro, wa makadawat og Yahweh. Ayan ang paggamit ato mga topic nga, mayingon nato, nasold sa topic, pero dili mo tema. Okay, ato nang tagaan si Brazok 5 minutos, katapusang pangutana Brazok 5 minutos. 5 minutos. Mag cross examine ka na ikaduhang cross examine dayon rebuttal. Go ahead Brazok 5 minutos. Diba sa walang kasulatan nga akong gibase ang pangutana. Sa Ebanghelyo ng iaso ni San Lucas 11:52. Nga nag-ingon nga ang usa sa kahulugan sa mga Yahweh gawasan ang iablig kandado mao ang kahibalo, kaalam. Yahweh sa kahibalo, Yahweh sa kaalam. Naa sa Biblia, naa sa Lucas kapitulo 11 bersikulo 52. Uyon ba ka niya nang gisulti sa Ginoo o supa ka? Uyon o supa? Ang Yahweh kay balo wa kang Pedro. Yung lagi ko ana pero wa kang Pedro. Noon sa lagi ni. Yung lagi ko pero yes. Ang pagutana ay basok kategorikal, uyon ka o dili. Yung tubagong sa nimo uyon o supak, explain ka. Okay. Go ahead. Uyon ko pero wa kang Pedro. Tuwa Santiago. Salamat kay Yes man, uyon man. Unya ka na maong Yahweh sa kaibalo. Gibansay bana ni San Pedro, isip gitugyanan sa Yahweh sa kaibalo, gibansay na niya, uwa bansaya. Wa bansaya, kay gibadlong sa ni San Pablo, badlunganon, wa magsubay sa mayong balita. Galatias 2:11. Wa baka masayod nga nasuwat sa balang kasulatan na sa Buhat 11 bersikulo 12, 13 at 14 nga may mga tao nga nangita sa pulong sa Dios sa tapapulong sa kaibalo kay gusto silang maluwas. Ang anghel diha man itubag na diha tawgalas Pedro kay kada siya mo'y muhatag kaninyo sa pulong sa kinabuhi sa mayong balita. Kanang gisulti sa anghel ngadto ni San Pedro, mauyon ka niya na, musupa ka. Uyon supa. Ang gisulti, dili lagi ang pagtugan nga naaras Pedro, dewa magtugan nga si Pedro na ang kaibalo, tuan ni Santiago ang kaibalo. Kaya di 1 minute magkani. Wa ka mo tubag sa pangutana. Ang pangutana ni Brazok, tubagon sa nimo, uyon ka o dili. Pag ingon nimo uyon o supak, explain. Supak lagi ko nga wa dito kang Pedro. Di nang tabi ito nga supak ko wa dito kang Pedro. Ego lang nangutana ang mga tao asa ang balay ni Simon. O sa tudluan ka, narabay Simon. Pero mag-isgot kag kalam o kahibalo, tuwa ni Santiago. Simple na. Kanang ingon nimo nga kanang kalam og kahibalo tuwa ni Santiago. Nasuwat na sa Biblia wa og nasuwat
basahi ko nga gisupak ni Santiago ang hukom ni Pedro. Wa maghukom si Pedro, ni desisyon si Santiago. Ang akong hukom mao kini. Nga sato pa, siya'y chairman. Oh, siya'y chair. O lagi. Pangutana ni Brasok, nasuwat ba ang pag-ingon katong imong girason? Nasuwat na sa Biblia? Kung na, basahi ko ni Brasok. Nasuwat wa? Ang nasulat mao ni nga ang desisyon ni Santiago mo'y natuman. Dili ang presentisyon ni San Pedro. You are an incumbent counselor. Ako man italam doon niya itong binanggay gison, konsehal man naka-appeal magyug ka sa mga sesyon sa council ng imong gipasakupan. Daibaw ba ka, o ako believe kong daibaw ka nini, nga any proposed statement or decision so that it should be discussed, so that it would be given the majority, there must be someone who will second the motion. Ako ni binisayon, basta doon nag-ipahayag, ipadayag nga pag-ahukmana, bisan ang nagsulti mo ng presiding officer. Pero mangayo gyud ang role nga doon na mo second the motion. Og mao si Santiago. Nahibaw ka nila, wa? Ang akong nahubawan mao ni nga ay nag-deliver si San Pedro, wa i-grant sa iya ang desisyon, gi-grant mi desisyon si Santiago. Ang akong hukom mao kini. Nga sa to, siya chairman. Ayaw pag yung asikan emosyon, tao, no? Kay wa taon mo motion San Pedro. Ni-deliver siya. Yang i-deliver, kinsa ng mga tawana. Pero ang desisyon yun, kay nakagubot man sila, si Santiago, mao'y ni desisyon, ang akong hukom mao kini. Akong pangutana katapusan, kay ningon magkang si Santiago ni kung pagsupak, doon na ba tayo mabasa nga ni deklarar si Santiago nga ang akong hukom mo ni pagsupak. Kay in the rule of the sanggunian, doon na mo second emotion. So someone does the second emotion. Pero ang pangutana nako mo ni kay ningon magka nga gisupak ni Santiago ang hukom ni San Pedro. Asa matambasa letra por letra nga ningon si Santiago nga supak ko ni Pedro. Pag-ingon galing nga supak ko, ni desisyon ko si Santiago, ang akong hukom mao kini. Buhat 15-19. Kung nauyon pa sa presentation ni San Pedro, mingo ko, agree ko sa desisyon ni San Pedro. Pero nganong mingon man si Santiago, ang akong hukom mao kini. Nagpasabot nga wa i-grant ang pagdesisyon ni San Pedro. So nindot pa unta i-debate kay pangutana ni Brasok manggod. Doon na ba kayo mabasa ang litra por litra? Doon ay pagsupak mabasa litra por litra, di ba? Pero di ko mo ingon nga napildi ka, wa ko maingon Brasok daog, basta kayo pangutana nagpabilin. Doon na ba litra sa Biblia nga doon ay litra diha nga mabasa si San Juan misupak. So tingali kamo rin magdesisyon na. So ni atas ribatal megala mudaan ni pag-endorse mao si Brad Aling Bacalso. Daghang salamat, Mr. Moderator. Rebatal? Oh, siya. Ang unang mo rebatal mao ang negative side within 3 minutes na lang, Brad. 3 minutes na lang kay gamay ng oras. So, ang unang mo rebatal mao si negative side si Brother Isaias Kilong-Kilong. Atong paminawon si Brother Isaias Kilong-Kilong sa rebatal. Daghang salamat. Iyang pangutana nga nagingon nga si Pedro kuno may desisyon. Wa mo desisyon si Pedro, ni presentar lang siya. Ang ni desisyon suma diri sa buhat 15-19 si Santiago. Ang akong hukom mao kini. Sa to pa siya may gitagag authority paghukom sa inyong hisgutan nga agenda. Puros man tagagi, ikaw, labaw, ka, mayor, mag-aasap ako, barangay konsehal naman ko. Inana na.
Ni desisyon ang chairman. Sa inyong panaglalis, mga konsyalis, unsa pa na diatanan, ang desisyon ni Santiago, nag-ingon siya, ang akong hukom, mao kini. Nasato pa, ang iyang kaugalingong hukom, mo'y gituman, dili kang Pedro. Unya, moingong mo dayo mo ganiya, kay wa na dili ako mabuyag tingali ani. Kay out ko no og topic ang akong gigamit, nganong gigamit og Mama Mary ug mga santos. Nganong gigamit nako tungod kay ikaw may nihatag og presentar. Nga San Pedro dunay otorite paggapos, pagtangtang, paghubad, pagtangtang. Kung unsay sala nimo, tangtangon ka na. Ni Pedro kay siya papa. Siya pangulo. Kung tinuod man o galing na muna na abot sa akong pangutana. Kung tinuod man galing na, ngano na kinalam pa bantag mediatrix, tubagan na. Ngano kinalam pa bantag mga santos, kung tinuod man galing na ang anana, ang Pedro, ang authority. Yawis kalam. Simple na sabton. Pero buyaguntang out of topic, Your Honor. Sakto ba na ako ah? Kung napa ni San Pedro ang Yahweh, nganong mingo mo siya, pawa, palayo ka na ako, Ginoo. Kayo sa ako ka makasasala. Na niyang authority, na niyang Yahweh skalam. Ngano di siya katangtang siyang sa? Yung utangtang siyang sa laing tao, wa galing ka katangtang siya mong sala. Manangtang ninong ka sa laing sala. Kasimple na sabton. Unsa pa? Si Ginoo si Kristo, kung tinuod pa na siya nagyawi, nganong nitago siya, panahon sa pagkamatay ni Ginoo si Kristo, nitago siya mga tulog adlaw. Ang atong inahaning taon, nga mo si Mama Mary o si San Juan, nga nagsuhat sa pinadayag, mo tayo nagtangtang dito sa cross, o naglubong kang Hesus. Asa naman ang gitagaog Yahweh? Asa naman ang gitagaog authority? Asa naman ang gitawag ni Huwag na ang key of knowledge? Kuno galing na kang Pedro, nganong nitago siya suot sa tulog adlaw. Mao to ang rebuttal ni Brother Isaias Kilong-Kilong sa negative side, pero nindot ni paminahon kay nagmamamiri na. So atong paminahon ang last rebuttal sa atong affirmative side si Brother Sok Fernandez. Salamat kayo, Dongaling. Salamat kayo, Brad Sayas, Kilong-Kilong. Ang atong katapusan nga tema, ako laning sundan og jutay, nga San Pedro mi tindog human sa dakong lantugi. Human sa taas nga lantugi, mi tindog si Pedro og misulti kanila. Nagingon San Pedro. Ano ko i-translate dito? Mingon San Pedro, kuha na, yan ang atong light. O sa natapos dakong lantugi, mitindog si Pedro o misulti kanila. Mga igsoon, naibaw kamo nga dugay na karon. Nga kanato, gipili ako sa Diyos. Ang Diyos ka nagpili niya. Niyadto mga adlaw. Aron nga sa akong baba di San Pedro, pagkapatalinghugan sa mga hintil ug ang pulong sa may balita pagatuhuan. So mga hintil mo dawat ang may balita ang gisulti San Pedro pagatuhuan. Ug ang Dios nakailas kasing-kasing naghatag kanila sa pagpamatuod. Kaya arita ni Santiago, kung doon na ba'y gisulti Santiago nga supak sa hukom ni San Pedro 19. Santiago mingon, tungod diini nga akong hukom, mao kini dili ta pagsamukon sila. Kinsa man sila? Ang mga hintil. Nga gikan taliwala sa mga hintil na malik na sa Dios. Why sulti si Santiago nga gisupak na akong hukom ni Pedro? Wala oy. Kaya ang isgutan San Pedro mo ang mga hintil nga sila mudawat na sa Kristohanon nga pagtulunan. Ito naman sa mga Hudiyo dito nga
nagpabilin pang doon ay mga gidili nga pagkaon. Bisan si Jesus mingon na limpyo ng tanan. So girespetahan gyapon sa mga apostoles. Pero si Santiago nga kung ipangutana si Brad Kilong-Kilong ka doon na ba siya nalitok nga kaning mo siya supak ang iyang hukom ni Pedro. Wa man supak. Iyang isigundahan sa 19 klaro kay tungod ini nga kung hukom mao nga dili ta pagsamukon sila nga mga hintil gikan sa tiliwala sa mga hintil na malik sila sa Dios. So way toy unod ang pag-ingon nga ni supak si Santiago sa hukom ni San Pedro, wala. Apan ang atong katapusan nga punto mao nga ang akong gipahayag nga ni Simon giilis nagkipas. Yaon sa nagkipas dakong bato. O niya ningon si Jesus pasipsiba ang akong magkarnero ug nating karnero. Kato nga nagibalik-balik ni Jesus nga to ni Pedro. Kay kato man mo limod yan ni Pedro. Basig ilimod na sa niya. So ang nahitabo nga si Pedro nakadawat sa kahulugan si Yahweh. Ang kahulugan si Yahweh sa ako nang ibasa kaganina sa Lucas 22:31 ang kahulugan si Yahweh mao ang Yahweh sa kahibalo. Yang ingon niya nga ato alas Pedro wa man. Ningon ni pakuha si Pedro ug siya mosulti sa pulong sa kinabuhi nga inyong gipangita. So sila gisultihan San Pedro ug nakadawat sila sa pulong sa kinabuhi sa mayong balita. Natagbaw sila. So mao na ang role ni San Pedro. Ug wa na mahilabti, wa na masupak sa atong pinanggang igsuon. Gawas sa daginuton kay niyang pangingon nga nisupak si Santiago. Nya akong pagbasa wa ra ba ginisuwag supak si Santiago. Siya mi ingon lang ang akong hukom nga dili nato sila samukon ang mga hintil uban sa mga hintil o sa mga Kristiyanos. Parehara ang hukom ni Santiago sa gikasulti ni San Pedro o sa way bahin nga tagan nato gibugaton gisulti ni Brother Kilong-Kilong Isayas nga supak si Santiago. Wa iyang hukom parehas sa kan Pedro. O sa limodo mga hinigugma kung magisuon natataw na. Unsay kaom San Pedro gitawag og amahan na sa Isayas 22 versikulo 21-22 amahan unya siya mahimong pangulo sa iglesia sa Judea. Kanang iglesia sa Jerusalem mao man ang Judea kay naa man ang Jerusalem sa Judea. So wa maunsa bisag gamay na lang. Tinuod nga San Pedro magkasasala. O atong mabasa nga sa iyang paglimod, nagdagayday iyang mga luha tungod sa iyang pagpasol, sa iyang paglimod sa itong Ginoo. So, magkasasala siya. Pero nagbago siyang kinabuhi, nagalakad sa Ginoo. O siya gipilan sa Ginoo nga ang yawa gustong muilog ninyo, ug nimo. Pero ako mong liguno. Ug sa maligon ka na Pedro, pangligunan na ang imong mga igso. So klaro kayo nga San Pedro nagpabilin nga pangulo. Tungod sa pag-ampo ni Kristo, tungod sa pagpanalipod ni Kristo kanila. Busa katong iyang pangingon nga si Pedro to na spikas, to na laing partido siyawa, dili na tinuod. Busa na kad duwa siyang una-una. Tungod kay wa niya maninaw unsa ang gahom ug katungod sa Ginoo paghatag og Yahweh ni San Pedro. Gahom sa kaluwasan. Gahom sa kaibalo. Gahom sa kaluwasan. Daghang salamat. O may gabi is tanan. Salamat sa last rebuttal sa affirmative side, pero nagsabot na sa Brother Isayas nga ang sunod nga tema may tungod na sa larawan sunod Domingo. So ato na sa tawang. Isodos 20. Oh. 4. Ato sa nanghimuag tema human ini atong programa. Oh. Human ini atong programa kay natapos naman ang gihatag sa DYHP nga usa ka oras alang sa payagan sa kamaturan. So Brother Sok panapos nga mensahe. Salamat kayo sa tanan naminaw nato dahil sa gawas. Lain-lain nga mga probinsya na abot nga atong programa. Manya ako sa greeting dahil sa akong amigo si Brad Solping Algeri iyang kapikas nga tabang kayo sa Flores de Mayo o sa atong team of minister sa San Fernando nga ligdong nga buutan nga alagad sa Ginoo ni Julius Lawas, Presidente sa Catholic Faith Defender sa Cebu. Dili ko para pahibaw lang ko nga siya gyud atong presidente si Julius Lawas sa San Fernando. Salamat niya hinautunta nga magdugang ang atong mga igsong naminaw ug sama ni Brother
kilong-kilong Isayas, with due respect to him, nga naghanay na sa Tima. Akong pamatud-an nga dunay linilok, ribulto nga larawan nga gipahimo sa Dios ug ang templo sa Dios dunay mga larawan nga mga balaan. Mao na akong aprubahan. Ang ako, gini. Sa man ni? Exodus ba? Oh. 4:5. Mo na ito isgutan. Ang napo masugo ba? Ay, imo nang katungdanan mo niya sa pagsupak. ayaw ko tuluin niya dili kay kada. Tima atong isgutan. No, magamit ani mo. Magamit dili. Ang tima man gud atong isgutan. Oh, yapil ko na. Yapil ko na. Extra sa kay na programa usab pikas. Okay, yabot na din atong end of the program. Salamat sa naminaw, salamat sa atong ginganlan og the great moderator og si Julius Kaputulan, Aling Bacalso, si Carlo Badina, si Fred Alboro. O guban pa nga niya din atong gubad si Michael Cabonelas og tanan nga mag-igsoon nato. Salamat kayo ang Dios, magapanalangin ka nato. Balik ta sa studio DYHP. Salamat Atty. Rufil Fernandez Banyok, maligdong buutan mo papsanon ug Diyos nun kayo siyang pagprograma sa DYHP RMN Tatak Cebu. Amen. Ay, nako. Kana. Ay, kini ra.